Mayong gabi sa tanang mga kaigsuuna nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug mayong gabi usab sa mga kaigsuuna nato nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo. Apan sa dili pa kita moampo tuguti nga makahimo kita niining hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. If you have your Bibles with you, please turn with me to Genesis chapter 3 verse 8 and 9. Genesis kapitulo 3 bersikulo 8 ug 9 ang giingon dinhi. Sa pagsalop na sa adlaw nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? So ang konteksto niini niadtong nahulog si Adan ug si Eva diha sa sala ug ang Ginoo mitawag na kanila, nahadlok na silang mipakita sa atong Ginoo. Kining pangutana sa Ginoo kang Adam, hain ka ba? Mao kini ang pinakaunang pangutana mga kaigsuunan nga gipangutana sa Ginoo sa tawo. Hain ka ba? Nahulog si Adan sa pagpakasala, nakasala siya, batok sa gisugo sa Ginoo nga dili ipakaon ang bunga sa kahoy sa kaalam sa dautan ug maayo. Iyang gisupak ang balaod sa Dios ug karon naulaw na siya sa Ginoo ug nahadlok na siya nga moatubang sa dagway sa Dios. Mao nga niadtong nadunggan niya ang tingog sa iyang magbubuhat nga nagpadulong na ngadto kaniya, mitago si Adam ug si Eve. Mitago. Apan kawang lamang ang ilang pagtago mga kaigsuunan, gumikan kay sa tinuod lamang, wala gayoy makatago gikan sa mga mata sa atong buhi nga Dios. So nagtuo si Adam nga makaiskapar siya, makaikyas siya gikan sa makalilisang nga hustisya sa Ginoo. Pero asa man siya muikyas, asa man siya mutago mga kaigsuunan. So gisulayan sa pagtago ni Adan ang iyang kaugalingon, pero unsa may makatabon kaniya gikan sa mga mata sa atong buhi nga Dios. Wala gayod. Mao nga gisumon siya sa atong buhi nga Dios, kinahanglan gayod nga mopakita siya ug moatubang siya sa Ginoo. You may read the entire Genesis chapter 3 for that. Gipangutana si Adan sa Ginoo ug kinahanglan gayod nga motubag siya. Pero unsa may iyang ikatubag? Nakasala siya mga kaigsuunan, nakasala siya foolishly, nakasala siya wickedly, ug wala gayoy rason, wala gayoy ikyas nga iyang mahuna-hunaan aron ma-excuse niya ang iyang sala. Well, ang nahitabo kang Adam, mao man usab ang nahitabo sa matag usa kanato nga mga anak ni Adam, nga mga kaliwat ni Adam. Ang matag usa kanato nakasala. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Nakasala kita sa taliwala sa kaayo nga gipakita sa Ginoo kanato sa matag adlaw. Gihatagan niya kita sa adlaw, sa tubig, sa hangin, sa pagkaon, sa kabaskog, sa panglawas. Pero nagpakasala gihapon kita atubangan sa Dios sa matag adlaw. Ato gihapong gisupak ang iyang balaan nga balaod ug maayo kayo nga balaod. Ug dugang pa ang atong kinabuhi sa una niadtong wala pa kita kang Kristo, atong gisalikway, atong gibalibaran ang ebanghelyo, ang maayong balita mahitungod sa kaluwasan nga gitaniyag kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga siya balaan nga Dios, nahimong tawo, nga wala mawala ang iyang pagka-Dios, ug siya ang kapuli sa tanang mga magtutuo. Nagpalansang siya didto sa cross, naganto siya didto sa cross, gumikan sa iyang gugma ug kaluoy aron ang tanang motuo kaniya dili malaglag kundili makabaton og kinabuhing dayon. Apan ang mga tawo musalikway ni ana nga mensahe, mubalibad ni ana nga mensahe. Dili nila buot nga ibutang ang ilang pagtuo ug pagsalig kang Kristo, kay gusto gyud sila nga musalig sa ilang pagkabuutan. Gusto gyud sila nga musalig sa ilang kaugalingong
pagpaningkamot. Apan ang kapasayloan mga kaigsuunan, ang pardon anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kini nga kapasayloan ug kaluwasan, libre kini nga gihatag sa tanan nga mga makasasala nga maghinulsol ug musalig lamang kang Kristo. But majority of the people in the world today mubalibad gayod nga makig-uli sa Dios pinaagi sa iyang bugto nga anak nga si Hesukristo. Ug isip pagpamatuod, gibalibaran sa tanang mga tawo ang tanang magwawali sa ebanghelyo, bisan pa og mainiton kaayo sila nga nagapaambit sa pulong sa Ginoo. In other words, kung imong i-recall ang imong kinabuhi, I'm talking to believers in the Lord Jesus Christ. Kung imong i-recall ang imong kinabuhi kaniadto, imong gitalikdan ang atong Dios. Ug dili mo siya buot nga atubangon. Gusto ka or gusto kita nga magkinabuhi layo kayo sa atong buhi nga Dios, layo sa Ginoo mga kaigsunan, ug gusto nato nga tumanon ang atong gustong mahitabo sa una sa wala pa kita nahimong Kristohanon. But then there came a point sa atong kinabuhi nga gikumprontar kita sa ebanghelyo, sa pulong sa Ginoo, sa pagwali mahitungod sa paghinulsol sa sala ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. And even right now, ang mga kahigalaan nato nga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo, God is confronting you right now. God comes near to you right now. Ug nangutana ang Ginoo usab kanimo karon sama sa iyang gipangutana kang Adam, hain ka ba? Where are you right now, higala? Asa ka pa ba? You are among God's enemies. Kung dili nimo kauban ang mga katawhan sa Ginoo sa pagsimba sa Dios ug pagdayeg kaniya ug pagpangalagad kaniya, hain ka ba karon? Kauban ikaw sa mga miribilde sa atong Dios. Kauban ikaw sa mga nagbuhat og dautan. Kauban ikaw sa mga tawo nga galikay-likay sa pag-atubang sa Ginoo ug pagpangalagad sa Ginoo. Hain ka ba karon? Naa ikaw sa pagkinabuhi diha sa sala ug nahailalom ikaw sa kondemnasyon sa tunglo sa Ginoo, gawas lamang kung ikaw maghinulsol, magpaubos sa imong kaugalingon ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Now, if you are a Christian, kung ikaw anaa na sa atong Ginoong Hesukristo, know for sure that that was our condition before. Apan karon lahi na, kay ang giingon sa Biblia, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tanang anaa kang Kristo bag-o nang binuhat. O kung ato kining baliktaron mga kaigsunan, ang mga wala pa kang Kristo nagpabilin sa daan nila nga pagkatawo, nga walay paghigugma sa Ginoo ug walay gana alang sa iyang mga pulong. Thanks be to God. Kung ikaw anaa kang Kristo, know for sure nga iya kitang giluwas, iya kitang gisakbit gikan sa gingharian sa kangitngit ug iya kitang gibalhin sa gingharian sa kahayag diha kang Hesukristo. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10, ug mo kini ang kamatuoran nga kinahanglang pamalandungan sa matag usa. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Now, we must all appear before the judgment seat of Christ. Salamat na lang, gumikan kay, dili magyud kita makaatubang sa paghukom. Apan si Kristo ang midawat sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios tungod ug alang kanato. And higala, kung ikaw mo salig lamang kang Kristo, undangan nimo ang imong pagsalig sa imong kaugalingon ug ibalhin nimo ang imong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, know for sure, this is the good news. Humana nga gibayra ni Kristo ang tanang silot sa sala didto sa cross sa Kalbaryo. Namatay siya ug nabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw, isip pagpamatuod nga nagmalampuson siya sa iyang misyon sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Mao nga hinaot nga imong sanungan ang tawag sa ebanghelyo, dangup kang Kristo,
Saligi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, so that one of these days kung moatubang na kita sa Ginoo ug madungga nato ang iyang pangutana, hain ka ba ang imong tubag? Anaa ako sa grasya sa imong anak nga si Hesukristo. Gumikan sa grasya, naluwas ako ug nadawat nako kini pinaagi sa pagtuo, dili kini resulta sa akong binuhatan aron walay makapasigarbo, kundili resulta kini sa gasa sa Ginoo nga nadawat nga libre sa tanang mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Come to Jesus Christ right now, my dear friend, or else ulahin na ang tanan. Ayaw na paugma ipa kay basen ug ugma ulahin na ang tanan. Hinaot nga giyahan kita sa Ginoo ug hatagan kita niyang kadasig sa atong mga pag-ampo karon. Atong iampo ang mga kahigalaan nato, atong iampo sila, ato silang itugyan sa Ginoo nga hinaot nga ablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna aron kauban kanato mga lagad usab sila sa Ginoo, musimba ug mudayig sa atong buhi nga Dios. Let us focus our prayers tonight for the salvation of the lost, for the salvation of our loved ones. Ug hinaot nga ang atong mga Bible studies, ang atong mga endeavors nga isangyaw ang pulong sa Ginoo mamunga sa tanan nga maminaw niini. Ug mamunga gayud kani gumikan kay saad kini sa Ginoo nga ang iyang pulong dili mo balik kaniya sa kakawangan lamang. So that gives us encouragement to preach and to proclaim. Ang buluhaton nga nagtinapulan sa Bible study, nagtinapulan sa Sunday school, nagtinapulan sa pagtuon sa Biblia, kana nga church dili gayon kana mutubo, moabot na lang kana og pila ka tuig, dili paghihapon kana gyud mutubo, maintenance lang na. But we do not want that to happen to One Voice Christian Fellowship. We want to grow as a church, as a fellowship that God wants us to be, founded on the Bible and focused on the Lord Jesus Christ. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Ug among gipangayo nga maaghat kami sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagpamalandong niini ug pagsangyaw niini. Ug hinaot o Dios nga sa pagkakaron ang tanang kabahin niini nga buluhaton makasabot gayod, mahimong founded sa doktrina sa kaluwasan nga among nadawat nga libre diha sa among Ginoong Hesukristo. And this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. Hinaot nga magpabilin nga mata ang ato ang kalag samtang kita magaampo ning takna sa kagabion. God bless us all.